push na. Push na! Basag tower! Kana. Ha? Tuo mo kakaya mo niya kung dairot. Oh. Legendary. Pastilan. How daton mo ang gayrot ay? Bantog ra gidi malas ko. Inaama na kadrahawa dra. Kagwapo na ato, namatay lang ka. Pastila na lang alam niya matay nga namin malas. Tres kilid. Ay malat. Hapit mo na yung namapingyo. Push, push. Push. Ana. Woo, GG, victory! Turibay. Oh, inaana Ako na. daw, pilaman ako daw. Ano mo hilabot ba kasi konda karon? Patiting ko daan ng email mo, God. Ay pala to imong cellphone ayaw pag hilabot dire. Cellphone, gubulong wala kay kwarta, di pa nakapalitan na. Pangay sa mong mama, unsa naman ka? Mama. Di malas mga makasapot man ka ay. Victory, mangga inaom, namasapot ka, daog, manggug ka, God. Daog ko pero ayaw pang hiram-hiram kay maglagot ta nang magpokus tagdula di ta ka pokus di na magsinamot. Patitinga ta ba, patitinga ta, pa na may lang, kay isa lang. Dili lagi ko pagpalit ito gimuha anong bayar mo tamon ka kaunsa ta ka. Taong ka kalaog ka, pag mo ng cellphone, ay bura man ang nindot, buak-buak, mga dina. Manginaway ka? Manginaway ka? Manginaway ka? Sa mga kaoy, mga away, mga kaoy. Mawala na! Sa mga tani, di man po lang cellphone. Ayun ho, adayon ho, adayon. Pawa, adayon. Next game tabi. Welcome to Mobile Legends. Dara. Kuya, ilaman ko cellphone kuya be. Nakaroon pa yung ka magsinamok. Uy nga! Sige magod, payo na magod ko. Nag-fine match, tagay ko nun, yung imo na nung kwaon. Please kuya, ilaman ko cellphone. Ay susoy, maayos kang paluy-luoy ba? Sige, ay sabi, ako sa ni-equip. Dali agad, quick. Lagi, paabot lang po. Diyan mo na. Shit, mataan eh, saon. Kami, punta kay Dulag email. Kuha man noon. Di pa lang mangod lagi, hagbay yun. Hagbay ra gibunalan. Nagpusa ka na siya diya ba eh? Siya rin lagi, isa lagi. Cellphone ka sa karoy. Oy! Ilokit, nasipon-sipon dahil ka diya. Lesot tayo ako car. Duta ng car mong gitanaw. Uy, kinsa man na si McQueen na? Makwit ko lawit. Nindot nito kay sa color or red kaayo ba ka na? Pwede ko ba tanaw anak kit? Di ko, pangit ka. Ilam ragita sa cellphone gani matanaw ra ganita ingnom man dayo tagpangit. Sige nagot pa ilam ang gutaan nagot. Iko, lingang ko dili Nya, naganahan po day ka nga nalingog na ikaw re isa. Alam nga, nakuha man ni cellphone. So dili gid ka mong pahulam sa ako ah. Dili, lagi ko, kay Samo. Samok. Ay, tama na ni kong dulaan rin. Kit, tanawa kit o na ako'y dulaan. Tanawa o, kita tani. Ha! Papo kino. Aw, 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 aw. Ano ka na hula na, oy? Ano pa dinag nang ka-cute ra, no? Halos pari-pariyam, gibig na nga niyo. Ano ba, o, tatan ka niya na. Kinang bataan niyo, at gusto na ganahan na ni ba? Kanang kit, pwede kang bitaan na cellphone ni mo sa ako ang dog aw-aw. Di, samyo ta. Sige, kamyuta, daray mong dog, oh. Kana, kani may gwapo. Cellphone, ang guro ni si mong kuya, bay. Gwapo siguro ani mag-email ko. Karon makadula nito kong email. Ikan eh. Patago na ako, eh. Dog ka na, kuya na mula, bay. Kani, nagsugod na dyan ang email. Dali ko sa hero na ko ba? Gusto na ko katungkuan. Si Leslie katong may taiter. Kani Leslie akong hero. Kuya, mana ni dog ko? Si Dog. Asa mo rin yung mugikan? Asa mo cellphone? Kambyo kasi ko, eh. Pagi kambyo ni Chikoy? Asa mo ka na si Chikoy? What? So, dito. Stilan, oy! Ang email dito kit ba? Dito kit! Kala, tuktukan tawin, ipos! Kada! Patay na! Ay, taong na si Tana ka! Saman! Ang bina, ang suman. Bumalas ako sa kong email! Umana, imong email? Imo lagi palustrate, klaro kayo. Walay na ang mga ganyan! Tanawa rong gidala, oh. Nagdigidigi pa ka.
God, ha? Ikaw, ha? Sobra yung kay ka, Osmag. Osmag, ko to sakit, di ba? Hapakong ko inang pangani mo.